sa kaap. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Gia. Buisit ning kinabuhi ah. Oh. Gikapoy na gyud ko. Nag-away na sa si mama si Ay, papa. ay na lang ko pagsultihan, ha? Magkadungog ang mga bata. Awa ko ilabot. Gusto na ko makalingkawa sa ni pamilya ha. Hala, gusto mo laya si mama. Kamo ni bahala din hinaka. Dili na gyud ako kaya. Gikapoy na ko sa kinabuhing pobre. Nga naman ma, kumulayas di ay ka, mubiya ka na mo, makakwarta di ay ka. Oo. Kay na may andam nga mabuhi na ako. Kwartahan nga lalaki. Ma, Daan balagi ko. Nagpadagod si mama sa iyong laki. Huh. Ibayaan lang kita niya para atong tawanan. kuwang man sa kadog paning kamot si papa kuya. Ibuhat ni Papa ang tanan para na to, day. Oo, di man to takwartahan, pero kasabot ko nga na ning kamot siya, kutob siya mahimo, para lang makahatag siya sa atong panginahanglan. Mas maayo pa og punan pagid niyang iyang paning kamot. Kay kun dili, mahayan gid nako siya nganong gibiyaan ta ni mama. Oh, Dajia. Itlog na sad. Mao gihapon atong sudan. Mamasayro pa ko niya, anak, para makapalit ko og laing sudan. Sa pagkakaroon, kana lang una, mo'y ha? Para pamahaw. Di ko mukaon ana oy. Bahala oroy. Puol sige ka og itlog ah. Gia, Aton lang ko, may eskwela na lang ko. ayaw pagdugay og uli, ha? Kay may importante tang pagstoryahan. Ayaw sab uli, uy. Magtagay sa ta. Gusto lagi ni Papa nga papaulion ko dayon human sa tong klase. Importante ko na iyang tuyo. Inom na sa gamay ko. Sige, quit. May gani kay nagkauban karon. Oh, gipugos man ko ni Lorna. Sige na, sugda na dagay. Mawali na ko eh. Nalipong na ba ako? Yan ang, uy. Hindi lagi pwede. Nangita na to si Papa na ako. Ato sa tasasod na. Sapat yun eh. Amo gigaro eh. Sige na ba kay mingaw na kay mo. Eto banda kay ka man. Sige, quit. Lalo na dugay ka. Oh. Nalimaho kang inunon. Kamao na kang moinom, Gia. Dilit sa nag-story ako na sa imong tuyo, pabi. Gia, anak. Di na ko makapatiwas ni mo paskwela. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sorry, anak. Pero maglisod na kong paeskwela ni mo. Kinahanglan nga siguro na ako ang atong pangadlaw-adlaw nga kaon. Kun mo na. Mas may padeog mo layas lang ko din eh. Nak, O gid kay ayo nga pagkaamahan. Sakto gyud ang desisyon ni mama nga nibiya siya o mo. Kay may gipilit niya ang lalaki nga kwartahan.
Kay ikaw, wa kay kapuslanan. Gia. Ha? Uwa na kay kapuyan? Oday, pwede o kanilang una ko mupuyo sa inyo. Day, pananghid lang sa akong ate. Siya ba may nagbayad sa among abang din hi? O, sige, makikistorya ko sa imong ate. Kung nangita ka kapuy-an, makatabang ko ni mo, ana. Pero ani kapuyo uban ako. Ha? Sa asa man, ti? Larga diri sa Cebu. Ako'y bahala ni mo. Hatagan pati kag trabaho. In the dark where secrets sleep. Through the haze my thoughts creep. Unsa, ti? Himon ko ni mong dancer din sa club. Yes, Gia. O ginahalan nga mo entertain pud ka og mga customers, ha? Dako imo makwartaan ni Day. Maong ayaw ginig balibari. Oo, ti. Whispers linger on the air. Nga nagsukabag ko. Patay. Mapdos ko. Dili pwede. Ako sultihan si Ate Faye, ani. Naibaw ko nga siya rin makatabang na ako. Unsay resulta? Duha ka linya, ti. Positive. Diyos ko. Yun sa unin ako. Padayon na imong pagmabdos. O guman, magkuha taog katabang dito sa atong probinsya para maoy mo atiman sa imong anak. Og ikaw, padayon ka nga magtrabaho din sa club. Tuan ang bata sa amo. Ako nang manghod og ang katabang mo ibahala niya, ha? Salamat, eh. Og ikaw, padayon na kasi mong pagpaningkamutin, he. Aron may mapadapa kasi mong anak. O, ate. Day, hinay man ang kita sa club, uy. Okay ra ka kung madelay o sa imong sweldo karon? Madelay na sad, ti. Kuwangan pa manggani. Ayaw kong buy-buya, ha? Ako ba may nagpasod mo aning trabaho, ah? Sige lang, te. Mangutang lang sa ako. Napuno lagi ko sa utang, ani. Ugwa na sa kong makapada para sa kong anak. Saan man ako? Kung mao naman ang gani ni, masay pagmabalik na lang ko sa probinsya. Pagkauban pa na akong anak. Uwa naman din yung imong anak. Dugi naman gikuha sa imong amahan. Unsa? Oh, Gia? Hain si Papa. Huh. Karoon na lang ka mangita niya? Human ka rin biya din, eh? Gikuha niya akong anak. Mao nangita ko niya. Waanas, Papa. Unsa? Doon ay sakit si Papa. Ug bisan og naglisod na siya, padayon gyapon siyang nag-atiman sa imong anak. Ug unta, malipay na ka. Unta makita na nimo ang panigkamot sa atong amahan. Papasilo ako. Pasilo ako, pa. That when I was a child. Grabe ang akong gibating akong sensya. Wala ko makita ang kaayo ni Papa diri namo. Ug nagmahay ko kung nga napasakitan ako si Papa. Wa ko magdahom. Nga mao na ba day katuang katapusan namong panagkita. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Gia nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang gipangayo, awit nga nakalahan, Dance with My Father. If I could song Ang mong kaagi, gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nationwide. I'm sorry, Jessa. Makigbuwag ko nimo. Time pa, unsa may saan ako ni Mutan? Ngayon mo kubuwagan. Nawaan ang kong gugma nimo. Maong buwag na ta. Tan, Ilom, uy. Lakilak magkadiha, uy. gisakit alakos na hitabo na mo ni Danday. Ayaw ipugusan ng tao ang imong kaugalingon nga way gusto nimo, uy. Nami dagang lalaki. Makakita na kag lalaki nga tinuod nga mahigugman nimo. Day, pagandam, day. Nga naman, Apil ba ka nga ibalhin sa Pikas Building? mao ba? Unyaw sa man okay na nimo, nga ato kay assign sa Pikas Building. Wa na problema na ko, day, uy. Bisag asa ko i-assign basta nalang ko'y trabaho. Okay naman sa tingin mga buotan naman ang mga trabahante. Hi. Oh, ikaw rin ang bagong gibalhin din eh? Oo. Ako rin Spoogie. Jessa. I love you, Jess, ha? Pogi. Muna ikino, Jess. Sa una ko pa nga pagkakita ni mo, may special feelings na ko para ni mo. May chance ka ko. Bago pa magkutang nagkaila, uwa pa ko masuhito ni mo. Pwede bang hatagan ka ni mo kikayon sa pagkunauna? Okay ra, makapabot ako. Ako pa nimo no, imo nang sugton anang uyab nimo. Maayo ka, day? Ganahan maka kaniya. Hinuon. Gwapo man kit siya, day. Bagay kayo siyang panghan nga pogi. Ay kun mao na uy sugta na lang na. Oh. Tinood, Jess? Imo na kong gisugot. O, pogi. Uyab na ta. Salamat kay Jess. Ngayon mo rin kong gisugot. Basta, isaad lang gid ako, ha? Nga dili ko ni mo binuangan. Oh, Jess. Ako na isaan mo. Recorded by Radio Mo TV. Pogi, unsa man kita ani mo na ako? Ani na ko matugad kung tinuod ka bagyo nga nahigugman ako, Jess. Pogi, ayaw. Pasambilan ko sa kong pagkabuhato ni mo. Uyab bitaw ta. Pero dili pa ko andam. Ay lang ko kadlog. Ibitaw ka na ko pasagdan. Jess. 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 Pogi. Asa man ka anis, Pogi? Yats! Siya mong ipangita ko yung hangat mo kadinga. Nakakita ka ni Pogi, Yats? Ay, si Pugi di mong ipangita. Kung ito nakita nga, may gihatod ko papay. Unsa? Kisa na ba yan ang imong gihatod? Akong uyab. O, si Uyap Kod.
Nanguyab kaglain, mauyab man ta. Uyab pa lang ta. Di ta ka-asawa. Mo nga may katungod ko nga mga uyab lain. Kung mao ni mong prinsipyo, mas mayo pag magbuwag na lang ta. Uy, kakuyaw ko na itong pugi di ay. Wato yung ayong tawhan na, uy. Himabay man ay kayo. Unya okay ra ka, nga wala si pugi sa imong kinabuhi. Wa ko'y mahimod ay. Dili po ko ganahag lalaki nga daghagnaong. Bila naman ni kaadlaw nga, lain akong pamati, uy. Wa na rin pa ko reklaha. Magpalit ko pregnancy test. Ako nang siguroon. Kinuha ko. Positive. Kinahanglan mahibawi ni si Pogi. Usay mabdos. Mao na, Pogi. Mabdos ko. Unya, saan ito man na? Sa ka na pagkasultiha. Usa ba na gusto ni mo? Kinahanglan nga manubag kasi magibuhat na ako. Eh, pasensya na ka sis ha. Di pa ko andam. Ay, nagkong sa muka, bi. Wala ko itinubago ni mo kay dugay na tambuwag. Pogi. Bisagod sa nila akong giinom para makuha ng bataang niya sa kong sabakan. Pero huwag yun makuha. Muna ko sa akong trabaho. Upauli ko sa amo. Unya, bay na di mo. Muuli ka lang din sa ato nga mabdos ka. Hain mo nakapaborot ni mo, ha? Dili si manubag siyang gibuhat na ako, ma. Tungod ka dili pa siya andam. Na, murag gidangat. Unya, unsao man na di mo, ha? Pakatawon ko ning akong gimabdos, ma. Bahala nagway ilong amahan. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, Unom na kabuhan ang akong anak. Oh. Uy, hala. Nanawag ba si Inod? Ang friend ako sa Facebook na nanguyab na ako. Hello, Inod. Sis, kumusta? Porag gihapon, gwapa. Baba, ya, smiling nga ron. Ay ni nagbantay sa akong anak. Sugtan lagi ko, aron duha lang tayo mabantay sa mga anak. Inod. Ay naabang kahay tao nga magkadawas imong kahimtang aw sugtan na. Maayo ka, ma? May nagmagdako ang bata nga naa kay katimbang sa kinabuhi. Sure na ka ining imong desisyon nga mangasawa ka na ako? Iman mo kong gisagot, magbinyo ta. Oo niya. Dili ka magmahis na kabot ni mong hukom. Mahal di ka, sis. Maong libitabo nga magmahay ko. Saan ka? Nahila ka manggod. Walang. Kalipay lang ko. Kabisan sa kong kahimtang, may lalaki pa dahil nga makadawat na ako. Ato na hikayo na itong kasal, ha? Kaya gusto na kong magkaanak kayo ta. Dugay ko naman kable. Oh, Inod, hubog ka? Ano ba hubog ko? Balaga?
Palahubog, day ka? Abi ba nakuha kay bisyo? Buotan mo ka sa una pero nausap naman ka ron. Susam taon kay. Mao na gitawag og people change. Ubot ka na, ubot ka. Inod, diliingon ni ini ang gusto nako sa akong kinabuhi. Ang akong gipangita ka na lalaki nga tarong, kanang lalaki nga way bisyo. Ano ba? Di ka maganawat ako? Ako di ka maganawat ako. O layas yun eh! Maulayas mo kinikalan! Layas! Oh, mulayas ko din Og datoon ako ang akong mga anak. Naunsa na magkantaon kisa, oy? Makadawat pa ka nako, ma? Ay, ganong dili man nga anak tamang ka. Hala, sige, balik dinis ato. Kana pa, masadya ding bahay kay na ang akong mga apo. Maayo na lang kayo ni anak si mama nga makatabag at iman sa mga bata. Jessa? Dan? Nganong niya ako sa amo? Gusto na ko mga ibusaylo sa akong gibuhat mo. Okay ra, uy. Ay, natago na ako na. Dugay na itong hitabo aog. Daghan na siyang nahitabo sa akong kinabuhi. Naibaw mo ko nga maidohan na kakaanak. O lain-lain ng amahan. Dan. O sama ni mo. Daghan na sadang nahitabo sa akong kinabuhi. Daghan ng mga babae nga nangagin ako. Pero, Jessa, ikaw paghihapon ang gipangita sa akong kasing-kasing. Dan. Antod ka ron. Mahal paghihapon ka, Jessa. Maong dawat ako pabalik. Kaya andam kong mga mahan sa imong mga anak. Ang tinuodan. Niya ka paghihapon sa akong dukan. Kun mo na, andam ni mong dawaton pagbalik ang akong gugma, ha? O, Dan. Salamat, Jess. I love you. I love you too, Dan. Dito na hinagos giingon sa katiguangan. Nga bisag on sa kataas sa prosesyon, mubalik lagi hapon sa simbahan, kay nagbalik manggid ni Dan. Sa pagkakaroon, malipayon ko uban ni Dan, kay nakadawat man siya sa duhan ako ka mga anak. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalang kaagi ni Jessa nga taga Moabog Tabugon, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan 1,000 years. Mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa Ma, pa, anang gidunta ko ninyo nga madto ko sa pagadian? Uy, mag-unsa man ka dito, Juven. Mukuyo ko ni Bay Dudoy. O trabaho ko dito. Usam sang trabaho ang imong sudlan dito. Construction pa? Ay, nahala. Kakapo, hirabain taon na nagtrabaho, aoy. Aw lagi ma eh. Pero sige lang, agwanta lang. Tsaong naggamay na matagrado. O di out sa mandong. Atong sugdan si Juven. Nala sige. Paragahan ay aron magkat-on sa pagkinabuhi. Kaya ni sugot ang imong mga ginikanan kay Jubin nga muani ka sa pagadian. Misugot lagi bay. Kaya unsaon nga lisod man ka dito sa amo ko. Pamatay masudan nga trabaho dito gud. Mao gyud bay. Unya, makaagwanta ka kayo ng trabaho abi. Kaya ra kayo eh. Ano ba tagtrabaho mga bugat dito sa bukid? Bay Jobs, Domingo man nun, laag ta na. Asam tamang laag, Bay Dudoy? Ato tag Boulevard, surusuroy ta dito. Pawas ka kapoy ba? Kaya di ba lalim ng tibok si Mana nga nagsigla tag kupay ng siminto. Na, mao gyud oy. Kapoy kayo. Mao nga, pa-relax ta ba? Tana, ato tas Boulevard. Ay, hindot na gud ni bay. Ingon bitaw ko nimo nga nindot kay Dinas Boulevard. Mawang atong kakapoy. Na ato talito sa unahan na. Ha? Ato to sa unahan.
Basi balay day makalingaw sa atong nga mata dito. Okay, tara! Kadi siya bay. Oo, nga naman. Nakoy natripan. Uy, kini, marang nindot nila, natripan. Kinsa may natripan nimo, ha? Nakoy nakita nga guwapang babae oh. Guwapa! Asa? Oo, asa may guwapa? Nasa bang naglingkod. Atbang? Asa ba? Ay, kana. Ay, tugluaw eh. Yung makabantay niya. Yung sa may plano nimo, ha? Dinay ka lang. Akong doolon. Yay, sige. Diskarte niya! Hi, miss. Pwede muling ko dire? Sure. Dali. Thank you. Naghuat kasi mong uyab? Ha? Wa, uy. Wa mo ko'y uyab, good. Sure ba? Tinuod lagi. Wa pa mo ko'y uyab. Oh, may noon. Kuyawan ta basig. Kalitan tag sumbag noon dire. Ayaw ka hadlo kay way manumbag nimo. Ako na si Juven. Ikaw? Jenny. Mo ba? May number na katong giduol nga babae? O bay, katagan ako niya. Oh, mayo hinuon. Nala, sige bay, panigkamot. Basin pa day magkauyab mo. Ay, Jen. Kumusta? Gwapa gihapon. Gyud. Muna nindot na tubag. Nanawag lagi ka. Gimingaw ko nimo. Atik sad ay. Tinod bitaw. Kining karong Domingo ba? Kita ta? Asa man ta makita? Ato lang gapon sa Boulevard. Sige. Hoy, ganin na radyo kasi kigtutok na ako. Noon sa day ka. Naamta ko'y isulti nimo. Unsa man na? Sulti dayon. Mahadlok magkukabasig masuko ka. Mas masuko ko kung dili ka mo sulti. Unsa man gud na, uy? Konsin, I love you. Juven. Bisan tuod bag-uratan nagkaila. Pero love ti ka. Kining may chance ba ko nimo? Yanong mulimod man ko nga. Sa tinuod lang, ganahan man sa kunin mo, Juven. Kung mao na, uyab na ta. Oo, Juven. Ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Salamat kikayo. Recorded by Radio Mo TV. Yatis ra. Tinuod? Nakauyab na ka? Ulagi bay. Hoyo. Kaloy ang taon. One click ra. Sirtiya. Bay, kuan day ba? Nangita dito ni Kuya Ronnie nimo. Nga naman ko no? Adto alam eh. Ya, may tuyo kuno ka na ko, ya. Unsa man na, ya? Kuan, Jovin, sunod adlaw ba? Mahuman naman nga itong project din eh. Pero doon ako'y laing project dito sa Dipolog. Siya man, mukuyog ka na ako dito sa Dipolog. Oo, bisag asa ya, mukuyog ko nimo. Trabaho ba nga akong tuyo? Sige, mayo. Okay, pangandam kay sa sunod adlaw, muadto latag Dipolog. Kun mao na, dili na dito magkita ini. Pagkita paghihapon no eh. Mudalikit lang gihapon ko din kung may time ko. Bantay. Pero kimingaw naman kay ko ni Jen. Kumusta naman kasi ha? Nganong karon pa makananawag na ako? Pasensya na ka, Jen. Saan magod nga busy kay ko sa kong trabaho? Busy sa trabaho? O na kailangan gikabuangan diha? No, oo man taon day. Uy, busy lang ko sa kong trabaho. Kung dili naman lang galing ka makahatag na ko og time, Joben. Buwagin na lang ko. Jenny. Ingon anak, ang ginang babae bay. Mangita, ang ginang atensyon yun. Bo lagi. Kung saan man ako lang busy mo ko sa trabaho. Kung makabakante ka pa, tawagin na lang yun. Ayaw na kong tawagi. Kaya wa na kong magkinahanglan ni mo. Jenny. Kung magyang po namin ang relasyon ba? Kay layo man ka na ako. Bang magbuwag na lang ta. Jen, maluwi ka.
Diyan nila ta magbuwag. Dili ka makibuwag na ako. Nga na naman ko laing uyab. Ano sa'yo? Uyab, God. Dili ko ganahan og LDR, oy, Joven. Maong buwag na ta. Jenny. Tagay ba, bay? Ay, sakto na be. Yan na pala, be. Ay, hubog na kayo ka, eh. Nausa man ka. Dapat yung trabaho, ma, ha? Sakitan lang ko sa gibuhat ni Jenny ako. Siya akong gibuhagan. Ay, naunsam taong ko, eh. Magkuul magkabuwagan ko, eh. Naidagang babae sa kalibutan, ha? Nahigugma ko na Jenny, bay. Oo, lagi. Nahigugma ka niya. Gugma. Nga, ano sa mahigugma ni mo? Eh, kabala ko, eh. Tagan ni kag babae. Bila gusto ni mo, ha? Ano na? Taga. Kanang 13 kabuok. Totoy, ha? Ano sana, baboy? Kasi pagtuon naman ako, butakal? Hanggaw mga kaya. Ako kagilingaw-lingaw, eh. Ano di mo samuti mong kagol? Ha? Kasi, di na ka mo trabaho? Paway sa kabay, pila ka buwan. Pero, mabalik ako, kuan, mabalik ako din, eh. Nananghirap ko ni Kuya ron, eh. Bida ni mo, eh. Asam na ikapaingon, ha? Wadto ko sa kong igsoon, bay. Mo bakasyon ako dito. Mau ba? Sige, bay. Ayaw dito. May kay nakaw-nahuna ka og doan ako din ni Dong Joven. Dugay-dugay na ba nga magkakita, day. Sukat ka namin nyo. Mao lagi uy. Saon busy man kahit sa panginabuhi ini. Maog yun. Day, Jala. Pawamar ko si mong hiper, Day. Ay, day, o. Ngayon lagi kikauban nga gwapo din, hi. Ay, akong igsuon ni Day. Ay, ila-ila day mo. Dong, si Annie. Hi, Joven. I love you, Ann. Oh, Joven. Bahala nagmingon ka nga presko ra kay ko. Kaya bisag bag-ora ta nagkaila. Nanguyab dayon ko. Maong yun. Makalitan man sa taoy. Magkukinahan ang dugay-dugay, God. Mga nanguyab dayon ko nimo. Nga sa ato pa, magpasubot na daitan ako. Oo. Anak yun. Ano man, uyab na ta? Sige na lang, uy. O na, ako na kagisugot. Yay! Salamat, Ann. La, kuya, wag gud nimo. Bago pa gani ka din ni nakauyab dayon ka. Natsambahan na dayo, eh. Uy, ayo nagbinuang si Annie ha. Buutan ra man ang bataa. Ha? Mubalik na kasi mong trabaho? Maunaan. Kinahanglan ko mabalik sa kong trabaho. Aron ba nga makatigom ko para sa tong ugma? Oh, sige, Job. Ayaw ba pangitaglain dito, ha? Uy, di ka na may tabo, day. I love ka, tika. Salamat, Job. Ikaw sa ba? Ayaw pa pangitaglain, ha? Paabutan akong pagbalik, okay? O, Joven, magpaabot ka nimo. Ay, salamat in taon, bay. Nibalik din kang trabaho, bay. Oh, bay. Kay kinahanglan ako nga makatigom yung kwarta kay magminyo ako. Huh? Nga naman, nagbalik na mong Ginny? Uy, Ginny ko taon. Balik ko taon. Anak ko ilayang uyab. Mga kinahanglan ako nga magtigom para sa mong ugma. Kumusta naman ka niya? Mingaw kayo kanimo. Parehas kita. Ako sab, gimingaw na kay kunin mo. Ariaw niya ako diri ha. Oo. Utong araw niya ko diha. Kung may time ko.
Na, maglisod kag duwa si mong uyab ini bay. Nga naman. Hinalian mo ko niya itong project. Maong di ka makalakaw-lakaw ini bay. Kay, sige matag-overtime ini. Dili gid ka makaduan ako bisag kariyot lang. Maglisod lagi ko ano eh. Kon man gud, sige man gud mig overtime. Maong pa. Sige lang, matungaraw niya ako diha kalit. Kung di na ako busy. Ganun di naman mo reply si Ani na ako sa akong mga messages. Dig-out na ako. Ako siya tawagan. Kalimtin ako, Joven. Ha? Nga naman. Dili na ko angay nimo. Kaya nga naman dahil, subli na itabo ni mo. Nakasaha ko nimo. Laylain ako uyab. Sa? Og mabdos ko. Dili. Pasaylo ako, Joven. Ganun imo man gibuhat ako, an. Ganun nakahimo makas pagluib na ko. Pasaylo ako, Joven. Kasakit na nang gibuhat ni mo na ko, Ani. Sakit kayo na eh. Di sayon ang ikalimtan ka. Hangtod ka isan pa ug ako Gisakitan ko sa gibuhat ni Ani nako. May mga panahon nga muto ang akong mga luha kung ako siya mahinumduman. Pero nalingkamot ko nga makamove on. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan po. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Joven, nga taga Canibo, Rojas, Zamboanga del Norte. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalan, bisan pa. bisan ba ug may lain ka na Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Marilu. Sa dili pa na ako sundan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan, If I'm Not in Love with You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Marilo. Recorded by Radio Mo TV. Dahil ako'y chikay ni mo. Unsa man na? Uyab na ni Lucas. Unsa? Gisugot gito ni mo nga pang chicks makaitong tawhana. I know. Pero nahibawsat ko nga ako mo'y makapausap niya. Ay, ambuti mo day. Bahala ka. Basta gisultihan na tikang daan ha. Nga sa tanang lalaki nga nanguyab ni mo, si Lucas magdili ako bet para nimo. Mausap na lagi na siya, day. Salit lagi na. Marilo, anak. Nangutana si Tiani mo kung ganahan ba kuno ka nga mularga dito sa Cebu. Ato ko mo trabaho pa? Oh, mas mayo man dito kay nasa trabaho nga pasudlan nimo. Unya sa man, okay ka? Kay akong sultias Tiani mo. Sige ba? Piyaan ko ni mo. Namo gitrabaho nga pasudan si tiya nako dito good. Nahibaw pud baya ka ha? Ang ganahan sa ko nga moadtog Cebu. Ganahan ko ato dito man trabaho. Mausad. Sige, pag-amping dito ha. Tawagan na gihapon na. Uy, pag-amping din ha. O nya okay ra ka ining imong kwarto. Okay na kayo tiya uy. May ikog mangganit ko nimo kay gikwartuhan pagit ko nimo. Wag gyud problema. Gusto na ko nga komportable ka, Marilo. Salamat kayo tiya ha. Ug ba dayon mga tutas opisina sa kong kaila. Siya maoy magpasud nimo og trabaho. Ay, kasakit sa akong likod. Takalan ako kitrabaho rin uy. Late naman. Ang ano na lang pamalis siya. Hello, Day. Day,
sakit? Ang gibuhat ni Lucas. Nasakpan ako ka na siya ilai, babay. Daan pa ko. Isultihan na pito ti kabahin anang tawanan. Dahil magugikag-ugod. Wa pa gid siya mausap. Hoya sa pamigipaabot ni mo. Buwag na. Para di na ka mag-antog. Dahil din ako kaya. Mahal kay na ako siya. Bisag ingon anak siya? Oo. Naibaw masad ko nga mahal ko niya. Mauna paghihapon ako paglaong nga mausap pag yun siya. Day. Ingon anak kinang mahigugma, day. Mao ba tiya? Makabutag din ang gugmasa? Makasabot raod niya ka kung mahigugma na sad ka, day Marilo. Na, focus pa ko sa akong pagtrabaho tiya, uy. Maong layo pa kayo sa matuuran nga may higugma ko. Ayaw pagsulti, anak. Kay ang gugmara ba, kalitra kinang motorok, ilabi na sa tao nga wa ni mo damaha. Tiya. Recorded by Radio Mo TV. Nanawag na sa Gia. Ay, pastilan na. Masig nanawag na sa ni kinagmaoy siyang uyap. Dili na sa nina ko tubagon, eh. Ay, takan man pa ako gustong buhaton sa akong day off. Pero gilaay man ko. Kumusta naman katay si Gia, no? Wala naman may magchat-chat. Uy, hala. Wa baka tumangluod na ako nga pila ka buwan na nga. Wa ko matubag sa mga tawag. Akong tawagin, Bi. Hi, Day. Oh, Day? Nagluspad lagi ka nga naman ka. Ni ako sa ospital sa Cebu. Oh, asa kang ospital kaya naunti ka? Pinakog, di na ako ni mo takton. Wala, busy naman kay kasi mong trabaho ko. Sorry, nabisigit ko. Oo, ako kay bawo nga, nasakit day ka. Dili na madaog kaya mo nga akong sakit, Day. Kinuo ko. May nalang gani kay wa ko pasati ni Lucas. Giubanan gid ko niya din sa Cebu para mapatambal. Hi. Love, may mapagpiyaan sa amin mo. May importante kong isulti ni Marilu. Nga nagutong nasuod na si mong utok. Kay ikaw na may masaligan ako, mapinlan ako ni Lucas. Gia, ayaw ka pa binuang tiha? Seryoso ko. Please. Please, pag-date mo. Mas mahimutang ko kung maibaw ko nga. Gia, dili na may tabo. Dili may magkauyab ni Lucas. Bisag kanina lang mo ilas na kong hangyo ni mo. Please. Please. Bisag mag-date lang mo. Malipay na ko, anak. Dahi. Hilumon mo dagay ka. Matod ba na Jaya nga tabian gay ka? Hiluman ko kung katubang na ko mga tao nga dili ko kinahin. Marilo, naibaw mo ko nga wakay gusto nga matita. Pero hapit na mawa si Jaya. May mo bag ato na siyang tumanan siyang gusto ko. Sige. Hello? Marilo, araya si Jaya sa ospital, Bi. Karan na yun. Nga naman, ang sa manihitabo niya? Wala siya. Batian mo dahil, uy. Dagan ba't ang plano sa akong pag-uli, pero nga nung ingon na animan.
Panyo. Salamat. Lucas, awahin na kayo ko. Awahin na ka na yung mga skahimtang ni Gia. Huwag ko'y ayaw ka pagka-amiga. Huwag ko'y natabang niya. Madaliway pagsulti na. Naibaw ko nga, wa maguna-una si Gia na. Wala mo gawa sa iyong baba, kundi ikaw na. Makasasiya din rin ako. Magsige siyang hisgot mahili po. Ay ba akong importante ng duha siyang ginabuhi. Huwag nalipay siya nga miyatang duha siyang kiliran. Una siya nawa. Lucas. Nak, nangutanas diya ni mo kung may plano pa ba kuno ka nga mubalik sa Cebu. Huwag ako kay baho pa. Wala gili ko makabiha din eh. Nalubong na si Gia. Ug naibaw ko nga dili siya gusto nga muundang kas trabaho. Tungod kay nagbuol ka niya. Pa. Nangyari ko nagsikikita. Pero tiligid ko makatog. Ngayon na naugman ni si Lucas yung araw wala sa. Hello? Marilo, asa ka? Ni Asabay. Hubog ka? Pwede na ba kita? Please? Sagit kayo, Mario. Bisagod sa una ko kamaam ang akong kaugalingon. Di mawa sa Gia sa una-una. Hasta masad ka, Lucas. Dili pa ko makadawat. Sabi niyo, nagahay ko. Buutan kasi na ako. Tarong kayo siya. Pero ako na siyang gibinuangan. Kapila ko nakasa sa mong relasyon. Nahitabo na. Dili na mo mabalik pa. Mo ngayon na lang pagbahay. Salamat isang pag-aniya. Gusto na sa day kong may baw kang ako na. Magkinangan kag surya. O bisag maminaw lang ni mo. Naara ko. Naibaw ko nga mo ni gikinanglan na toron. Huwag na ginahang natasal sa gusa. Salamat. Ang uyab to ni Gia, nak. Opa. Nakabantay ko nga nagsigid na lagi mo ukuyog. Sinugasan na po na padong, ha? Ha? Nga nag-apektado bang ko sa kisulti ni Papa? O gano'n magsige makukuna-una ni Lucas? Dili na ko ikalimot kabuutan siya. Pero nakasabot na ko. Nga nung in love kayo si Gia niya. Ano nakasulti man ko ato? Na-inlove na ko ni Lucas. I love you. Lucas. Kung natagan ako ni mo sa mong pagsalik, isaan ako ni mga... Mag-usap na ko, Marilo. Pero uyab ka ni Chia. Wala naman siya. Huwag mo na gusto niya, di ba? Nga makasinabot ka. Nagkasinabot na ba kita? Pariha ba nga itong gibate, Marilo? Oh, Lucas.
love you too. So, kita na. Yes. Kita na. If I'm not in love with you, what should I believe? Bisag doon na pa'y pagduha-duha. Pero nahibaw ko nga makasabot og malipay si Gia namong Lucas. Sakto gidi ang gisulti ni Tinga. Nga ang gugma, motorok ra ilabi na sa tao nga wa ni mo damha. Dinhi na lang kutob, og daghan salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Marilo nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalohan. If I'm not in love with you. Alright guys, that's our last song. Hope na-enjoy mo sa itong panag-uban for this day. Ug na-love mo sa itong mga music. Alright guys, uban-uban na sa dogma. This is DJ Donix. Goodbye guys and stay in love. Nagisingis ang guard ako. Akong sinyasan bing mugawas na ko din sa announcer's booth. Nilagwati mo, sir? Gadihara kayo na? Ha? Saan na, chicks? May lain pa. Nada sa labi, sir, nagwati mo? Ato asa? Hi. Sorry for waiting, ha? No, it's okay. Kami ang mag-sorry kay basin nung nakadisturbo mo nimo. Oh, no. Okay ra. Human naman sa akong program. Ni amis akong friend. Cause we just wanna see you in personal. Listener mi nimo. Og fans mi nimo. Uy, katya. Sige na lang, good. By the way, naad-ay mi da para nimo. Pasensya na ka, anak, ha? Oh, unsa man ni? Dawata good na DJ Donix, kay gihaguan din na niya og himo para nimo. Sige mismo ang nag-bake ana. Oh, really? Ay, thank you. Ay, ikaw ha? Ako rin tabi ganina. Panagsargi na ubok ka imong bakba. Ngano, nasyokig ka sa kagwapo ni DJ Donix, no? Gwapo gid kaayo siya, Katya. As in, natulala gid ko. Nagsige na lang kong tanaw niya. Obvious man? Oh my God, nisamot ko ka in love niya, friend. Klaro man. Partnons! Oh, Part! Gadihara ka? Di padugay. So, let's go? Okay, let's go! DJ Donix! Kisa nga, Part? Ay, salamat. Kinaptan pa kita ka. Shandy, remember? Oh, yes. Shandy. Yes, I remember, of course. Shandy. Akong best friend si Gio. Part, si Shandy, my new friend. Hi, Shandy. Hi, Gio. Nice to meet you. Nagdadaay kong snacks, pero wala, sorry jud kayo ha. Nadugay ko kay traffic manggod. No, it's okay. Anong magdapon ka og snacks? Naamang ko ko'y gihato diha sa unahan. Gisugo ko sa among manager. Nihapit na lang sa kog snacks para nimo. Since doon naman gud ang inyong station. Pasensya na, ana ha. Kay ko gabi na ko ini eh. Anyway, thank you kayo ini, Shandy, ha? Pasensya na ha. Usara na ka burger og soft drink. Wa man ko kahibaw na de mong friend. It's okay. No need to worry, Shandy. Thank you. Shandy, pasensya na, ha? We have to go. Naman kung may importanteng lakaw ni Gio. Okay na, uy. Ikaw naman sa kung nagkatod na snacks ni mo. Okay, bye, Shandy. Thank you, Ani, ha? Bye, Shandy. Bye. Sir Donix! Telefon! Kinsa man? Chicks! Hello? Hello, DJ Donix. Shandy ni. Oh, Shandy. Hi, kumusta? Sorry ha. Huwag ba ko makadisturbo? Oh, wow, okay ra. Shandy, may kay nanawag ka. Remember Gio? Gusto niya makig-friends ninyo ni Katya. Kung okay lang ninyo, magkita ta, mag-dinner ta. Sure! Nice idea. Sige, ako ingan si Katya. Okay.
tagay lang sad ko sa imong cellphone number para magkontakin lang yata. Thank you kaayo ninyo ha, Gio, DJ Donix. Nilingaw mi sa atong lakaw. No props, Katya. Sa uulitin, ha? Oh, sure. Bitaw, nice meeting you again, Gio. Likewise, Katya. Uy, reply ko, mo-text ko, ha? Sure, basta ikaw. Unsa naman ang inyo? Sabot-sabot naman gud mo. Maog yun. Onya, mo na lang ni usa kayo taxi. Thank you sa time mo, Shandy, ha? And till next time. Oh my God! Ay, Katya, yung kigunitan ugot kayo nga akong kamot. Hulya, nitutok siya og maayo na ako. Murag musuti iya mga mata nga nagtutok na ako. Gentleman, pagkat kaayo siya. Wain na, nabuang na sila ko, amiga. Recorded by Radio Mo TV. Oh my God, oh my God! Si JJ Donix, nanawag. Hello? Hello. Nana ko sa bahay. Ikaw? Naanasad. Okay, just checking kung safe ba ka. Okay, good night. Sweet dreams. Okay, good night. Oh my God! Love na dyan ka, DJ Donix! Part, believe ko nimo. May kay kang mupasakay og chicks. Mutuo sa wilayan mga chicks nimo. Unsa man di ay, magtagbaw kita sa atong pagkaulitaw eh. Nabusog ka sa atong dinner? Ay, grabe. Busukit kaayo ko. Thank you, ha. You're welcome. Shandy, okay ra nimo kung di pa ta manguli? Ha? Uy, okay, rakit kaayo. Ganahan pasad ko nga magkuyog ta. Okay, okay. Let's go. Nga nang gidaman ko nimo din eh. DJ Donix, ayaw kong tutuki og sama, ana. Mahilis ko. Shandy. Ala, doon na kaayo imong naong sa akong naong. Imo kong gihagan. Shandy. Shandy. Usa? Nakuha yun mo siyang depart? Ay, uy. Indutang Shandy part eh. Usa na sa dunia sa mga babae nga masakitan, Part. Aw, parehar sa gula sa mabayan ako, Bard, nga. Ug awayon ko. Aw, biyaan dayon, basta samok na kayo. Hasol na, ana lang yun. Part news. Oh, hi, Gio. Naalagi ka din sa station. Naghuwat ko ni Part Dons. Nakituyo niya. Ikaw, naamlagi ka. Ay, ako siyang gidadaan og snacks. Surtiha yung Part Dons ni mo siyang di, oy. Basta love, anak gid na. Pinangga gid kaayo na ako. Oh, Gio? Oh. Di ba si Don man ang nagpaingon din eh? Naalagi siya kuyog babae. Oh, nag-holding hands lagi na sila. Dali siyang di. Ang lakaw ta. Tama. Gusto na siyang di. Basag di lang kong umuhilak, Gio. Maulang ni paagi nga makapahungaw ko sa kasakit nga akong kipati. Nasakitan kayo ko sa akong nakita ganiya. Oh, natural mo na. Lago di mo ang tao. Siyang di. Ako na yung mga igsorry, ha? Nakasakitan ka sa kong amigo. Okay ra, Gio. Dili ka nga mga hayog pasaylo. Salamat noon nga na ako. Himo kong giunungan. Oh, Katya, huning sa... Ha?
Nga naman, si Dundon man ang atong ikasugat, oh. Si DJ Donix man nga. Doon na si Kuyog Chicks friend. Ang sakot ni. Nakakita siya na to, friend. Dali, Munikay ta. Ikaw na naman ang Munikay? Ha? Ayun, nagpagtagid niya, ha? Ayun, nagpakita niya. Pasakitan ng kalat niya, Pirmi. Wa na nagmahali mong tinuuray, uy. Gibanuangan ng kalat niya. Katyo! Nga nagpermi naman ako ni mong pasakitan doon. Bila nakahigayon nga makakitagit ko mismo. Nga doon na kay laing babae. Sa balag din na ako. Kasi sila may una-una na ako. Usap pa sad. Part sa akong trabaho nga mo entertain nila. Kailangan sa kayo maging stricto ko. Wala maminaw na ako. Nakasabot man ko nimo doon. Uwa man ko makikaway nimo. Iko ramang kung may pagawa sa akong gibate nga nasakitan ko. Pero wala magpasabot nga giaway ti ka. Kaya nakasabot ko sa ibong trabaho. Unya, yung naanay naman yun eh. Isa man. Pagsulti lang og di na ka makagwanta. Di ka magsigil og hilak. Di ka lang manudya. Di ka mangaway. Mag-antos ka. Sige lang doon. Andam kong mag-antos. Andam kong masabot. Tugod ka nagtuo ko nga moabot ra ang adlaw nga mahatagan o katapusan ang akong pag-antos. Makatong ka na sa pagkikugma na ako. Kanang tinuod yun nga kugma. Kung dili magpakaaron ingnon lang. Andam kong magpaabot. Ikon anak di kagamahal doon. Shandy. Sapat? Mo lagi sulting Shandy? Luya, good. Grabe ka buotan ba yan, ah? Mao lagi part. Ngun anak ram gid siya. Igo ra mo hilak. Kapila na ko masakpi anak niya, ha? Ug dili sa text, makakita gid siya. Wa gud ko katingog. Wa ko magtuo nga imong ato yang isulti. Abi na kog awayon ko. Aron ako ra sa tato na yung prangkahan. Buwagan dayon ako. Sa bang nagpaubos man hinunog maayo. Nihilak lang. Ug giingnan pa ko nga andam siyang mag-antos. Magpaabot kung kanus ako mahigugman niya sa tinuray. Prangka pagkasulti pero puno sa pagpaubos. Mga maglisod na ginihan kong sulti niya sa tinuod. Ngawa ko mahigugman niya. Ug di na ko niya. Ibati na kong kaluin niya, part. Di na ko kaya nga maprangka niya. Pero, part, para na ako, no? Mas may siguro nga musulti lang kas tinuod niya kaysa maglaom sa suwa. Pero kung ako yung pangutano, no? Siya ang babae nga ang higugmaon, part. Swerte kang lalaki nga, makapanag-iyan siya, di. But Gio, Close to me, 'cause I know she breaks so the best she could. Akong gitambagan sa part London tungod kay taligsaon nga klases pagkababae si Shandy. Klases babae nga dili angay pasakitan. Tuos gipakita ang batasan ni Shandy. Dili ka makaakos pagpasakit og sulti niya. Mao nga naglisod na hinuon sa part London sa pagbiya kang Shandy. Dili sayon ang pagbiya sa babae nga andam mag-antos kung magpaabot talang sa gugma. Dingin lang ko to, daghang salamat sa pagpaminaw ning ako suwa tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Magandang mga hikalaan sa watampo ni Gio nga taga-Cagayan de Oro City. Laban sa awit nga iyang gipanayo, awit nga nagalahan, There's No Easy Way. When it falls apart. Ang mga kaagigibatan na doon sa radyo ni Ingriding Ingrid Terazo, ugabos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kami
usap, mga ikala, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa babada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usa ka awit kay Ralph, RMN Production Center Studio, 3rd floor, C.R. Martinez Buildings, Minya Boulevard, Cebu City. Ubay ka ha ipadaan sa bagong email address, rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako ray nahibaw nga uyab ta. Ako lang ang permitin mo gustong RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lamak Dumanhog, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV. Joel, pwede ko nimo kuyugan? Asam ka, Tanya? Bato ko sa lungsod. May gisugo si mama na ako, good. Sige, sige. Kuyugan ka. Bajwil, nagkuyul mo nito niya. Di na magikan. Dito ramig lungsod ba eh. Ako rato siyang gikuyugan kay nagisugo ang iyang mama. Oh, mo ba? Nya, saan, naguyab ka niya? Ha? Wa ba yun? Oh, gano'n man. Ay, di ka ganahan niya. Ganahan man, bay. Kanya nga naman mo panguyab, bibi. Kuan bay, nagwater ko saktong panahon. Di pa karon kay basig makaingon si Tunya nga ako siyang giunay. Sorbe kami. Inoon sad. Sige lang bay. Ako niya ka nasultihan ha kung magkauyab na mi. Joel, nabi really ka sa basketball pikas barangay. Mananaw na na. Di lang ko eh. Di mo ko hilig ng basketball. Kayugi na lang ko, Elby. Sige. Kuyugan na ka. Kana! Kana! I-shot tayon! Kana! Pamilya. Bukto ni Tunya. Sige, pagpagwapo do. Asa mag-going ni mo? Madaw silang Tunya, ma? Naaram man nagnaong ni mo permis ilang Tunya. Unsa man uyab na mo anak Tunya? Wa pa ma eh. Di pa mi uyab. Oy, abi pa na kong uyab na mo. Paabot lang ma, kay hapit na mi magkauyab ni Tunya. Recorded by Radio Mo TV. Abi, binakod kinsang gupuhang ni Abot. Ikaw mo good ni Joel. Di ka busy ron? Dili man. Nga naman, may tuyo ka na ako. Ganahan ako nga makigsulti-sulti ni mo. Sige. At ito dito ilaman sa mangga ay. Nindot dito kay Hayahay. Nindot tas hangin, uy. Lagi? Anya? O si Metos Riyahan ron? Bisag unsa nang god. Tunya. Ngutan na ko ninyo ba? Unsa man na? May uyab na ka? Wa pa, uy.
Pero, na ako gipaabot nga, manguyab na ako. Ha? Kinsa man? Secret. Mauna to. Ha? Ningon magasya nga naa sa gipabot nga manguyab niya. Awa na'y lain, ikaw na na. Bay, Gaspar. Nausa yung paglangay, uy. Kaya lisod na kayo og maunhan kasuban. Hindi ta paminaw na nga. Nagtapad mining bangko. Nga, nagkadikit ang mulawas. Muro nang gimig uyap ini. Hoy, Joel. Ingon ka, nakaisulti na ako. Ito niya, Kwan. Sulti na. Duka na pa ako. Nabitaw na ko'y isulti ni mo. Unsa man na? Sulti na lagi tayo yun. Mauwaw mo ko eh. Ay, pahala ka diha, uy. Musod na ko ha. Kiduka na ko. Ha? Og, ikaw. Pauli na. Kay gabiin na ra ba? Haka. Di mo ko makasulti sa mong gibati eh. Ha? Wag yung ka magkasulti nito niya sa mga gibati? Wag yung lagi bay. Astam pa nga asa ni mo eh. Uwaw mo ko bay. Mugahi mo na kong baba kung naanak ko siyang dool. Yan sa man, tabangan ta ka. Ha? Pwede ka bay? Pwede kayo, may gugod ta. Unsa? Sige, paliho ko bay. Ako'y bahala. Aron, magkauya mo nito niya. Wa pa mong mo pakita sa ibay Gaspar. Unsa nga? Yan na ba kung natabangan nga magkauyab nito niya? Sila si Tanya o si Gaspar. Sakti. Nga nag-agbayay mo na sila? Unya ka lang ba, Gaspar? Oh, Joel. Anong yung kong gat nga din sa skina? Kung sa ibote basabot sa kung nakita gani habay. Nga nung nag-agbayay mo nito niya? Ha? Uyab namin nito niya, bay. Bato ka nga di kumsukol mo. Ha? Nga nung ibo mo ni gibuhat ako, bay? Iba di ko magkangaimo kong tabangan nito niya? Naon sa naman ron? Ha? Nga nung kamo na may nag-auyab? Bay, ang tinuod. Nahigugmas ako nito niya. Utsa? Pero waalang ko manguyab nito niya. Kay magsige mong magsikit. Ug sadang naibaw ko nga wag yung ka magkasulti sa mong gibati nga ito niya. Nanguyab lang ko. Waunta ka mo pasalig, bay nga imo kong tabangan. Sa luwal ko, bay. Nga wag kumutuman sa kong giingon mo. Kay nahigugmas ako nito niya. Bay! Pakita lang lang babae, bay. Pasagdiin lang misto niya. Kaya nagkasnabot na mi. Bay, Gaspar! Sa kadukay na natong nataong dilim na ko mahikaling. Tungod sa akong katalawan, napunta na hinuon sa akong amigo ang babae nga akong gimahal. Kanimo, Tunya, kung namati mo karon, manghinaot ko nga malipayon ka uban ni Gaspar. Dinhin lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Joel nga taga Lamak, Dumanhog, Cebu uban sa awit ngayon kipangayo. Awit kirekulahan, ako ray nahipaw nga uyab ta. Pero kay hangtod karon ami kag-istorya nga gihigugma ka Ang mong kaagi gibuhatan na doha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kitapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Alex. Recorded by Radio Mo TV. Uy, si Pastor Newmil maning nanuwag. Hello, Pastor. Hello, Alex. Kumusta naman ka? Okay ra, Pastor? Narakaro sa inyo? Oo, di aragyapon, Pastor. Di amon ko sa Cebu. Unya, di ako higala diri nga kinahanglan trabahante. Sumang ka na hanggang trabaho? Unsa mang trabaho, Pastor? Mag-deliver ka og tubig. Sumang ganahan ka? Mananghid sa ko nilang mama o papa, ha, Pastor? Dili mi musugot nga imuming biyaan din Alex. Ma, nilarga na gani sa Manila ang uban nimong igsuon unya mularga sa Kaog Cebu. Ayaw na may biyahe kinidong. Kay wala gimi kauban sa mama nimo kung lakip ka mo biya usab namo. Pa. Mao ba? Di mo sugot ang iyong mga gidikanan? Di lagi, Pastor, oy. Nindot kayo iyan, ha? O Cebu, aron sa makakita kong laing lugar. Pero unsaon man, di man musugot sila si mama o papa. Sige lang. Kung mausap gani ang una-una sa iyong mga gidikanan, ibawalan ko ha. Kaya nakinahanglan man rin sila og dugang tao. Sige, Pastor. Salamat. Ano naman tingali ko mamiguwang din sa bukid Kay di man musugot sila si mama o papa nga. Muadto ko sa Cebu. Uy, si Kuya JR maning nanuwag. Hello, Kuya. Hello, Alex. Musta naman mo niya? Okay naman, Kuya. Sa si mama ug papa, musta? Mayo naman. Sa may trabaho nimo? Na, lagi Kuya kay di man musugot sila si mama o papa nga mularga ko og Cebu. Sa ito pa nagsigil na nagpabuhi niya? Katakot mo glawa siya, niya dili ka mangitag trabaho? Uy, pangitag trabaho, uy. Sige, pabuhi na sa itong mga ginikanan, kitikuha na ka. Kuya. Recorded by Radio Mo TV. Dahil nagyog ka magpapugong dong, mular ka ninyo kag Cebu. Mular kag Cebu pa? Kay sakit kag sinultihan ng uban akong mga igsuon. Wa na may mahimo. Ay di ka magyud magpapugong. Pag-amping dito sa Cebu, ha? Ma, salamat kayo ninyo. Pag binuta lang yun din sa mong trabaho, ha, Alex? Pagkita nga mga ikang trabaho. Arusab, di ko maawawan kay ako ba yung pasod mo din Ay, kabala ka, Pastor. Magbinutan ko rin sa akong trabaho. Ay, salamat na humanagid kong deliver og tubig. Mag-Facebook sa kubi kay mapamay i-deliver. Uy, unsa man gipost akong igsuon? Namatay ko na si Papa. Odong, wala na si Papa. Patay na. Kinsa man napahibawan ni mo, te? Nama ko'y mga amiga nga tuwa sa ato. Kailan ko gipahibaw. Inuo ko. Unsa man kayo namatyan ni Papa? Pauli na lang, Dong. Kay mabauli sad mi. Sige, te. Upauli ko sa ato.
si Papa. High blood pa yung inyong amahan. Ugwa ko din sa ato sa niyang giatake siya kay nagbalhin ko sa baka. Sa akong pag-uli, munalay akong nakita nga nagbuyon ng inyong amahan. Di ba umta ka nga high blood ng itong amahan? Ano yung sa gibiyan, Alex? Ano may agtom siya kag Cebu? Ako ba inyong basulon nga namatay si Papa? Kuya, di ba nasuko mo ganako kay gadako lang akong lawas kunya nagsigil akong pabuhi nilang mama o papa? Mahimo ba? Ayaw na lang mo pag pinasulay. Mahimo ba? Ayaw mo pag-away? Wala tayo mahimo kay patay ng inyong amahan. Ako na lang gawaton nga wa na siya. Human naman ang lubong sa inyong amahan. Ang ibang igsuon na malik na silang mga trabaho. Ikaw, kano sa magkabubalik sa ibong trabaho? Di na ko mabalik sa akong trabaho, ma. Ha? Ang ano man? Hindi na ko gusto nga masubli pa ang nahitabo ni Papa. Nausa ko sa ilang gibasol sa iyang kamatayon. Unya o sa may imong plano ron. Anin ako din sa ato, ma. Uban nanti ka. Ako ka anti manon. Hangtod na sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi, ma. Alex. Ang kinabuhi ta ni ining kalibutan o kabalaka. Akong nauna nga luoy kayo nga akong inahan nga akong gibiyaan. Ang nakahukom na lang ko nga magpabilin din sa bukid aron pag-atiman sa akong inahan. Dinin na lang kutob. Daghang salamat sa pagkagadi akong tambo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan. Lahutay lang. Sa higala ayaw ka